siya ang nag-research sila na basing pwede nga makombine nila na siya into one. So wait, suminto si nag-resuminto si dili pag yun niingon gyud lugar nga daan na mo kabaloan yung saon. No, dili just basta ang idea lang is you like let's say plan and you mango like float. also mango float. Taka mo po ng mga kalay-kalay po. Naguno sa medyo tinapulan sa siya nung ay kakapoy ba mag-let's say plan tapos mag-mango float pa. Iusa na lang. Pero nga lang pagka-istorya ha, tama no? Pilay initial capital nimo nung nagsugod mo ani? Actually, mga 1,000, 1,500. 1.5? Each kami. So 1.5, 1.5, 1.5. Oh, so mag 3 times 1.5 carry 1 baro 3. So yan equal lugar share. Gisabot ninyo na nga equal share. Wait. Nganong kamo? Daan na ba mo mga negosyante or first time po ninyo nga nagnegosyo ging ani? Ako, di ko fan of strawberry, have to be honest. Yummy. Alam mo, in fairness mo, the combination of ano no? Dili kay ka nakuha ng iyang sweetness, manggod. Ba? Dili siya maka-sore throat. Nana ba? Huy! Lain man. Damak. Hey! Nihawa ko sa City Hall kay na-stress na ko. Kasi klase ng mga problema na-stress na ko. Munang tingala ko karon asa ko gidala ni Sam. Sam, please. Daw ba di magpakaguon kay ipanglabay ang mga papeles suguban pang mga dokumento. Baga na kayang solicitation. Baga na kayang solicitation. Baga ang solicitation, baga ang mga pirmahanan, baga ang mga procurement. Na-stress ko, Sam, please. Palitan na to gas. Ay, chay lang. Di ka mag-uol ki. Perfect man na atong giiksinahan karon. Kay lamian. So, siyempre mo acting ko nga siya. Ay, asa din eh? Ana dapat. Ana acting. Oh my God, stress. So, sa din eh? Ana. Malang man ang tanan. Kaya siyempre, gidala ko nimo karon din eh. Kay, unsa man eh, friend nimo or unsa man nimo, anong gidala mo ko nimo dire? Kay kuan man kanang nagpatabang actually. Katawa kayo. Katawa kayo. Oo. Kay gusto man gyud niya ila paro man gyud sa kuha kung unsa kalami daw ang ilang produkto. So may kasi ikaw mo'y gusto ipatilaw tungod kay nakita nimo nga na-stress na ko isip konsehal mo nang gidala ko nimo dire. Ano lang? Ana gyud. Kay ang pagkaon daw according daw sa Google. Yes. According sa ChatGPT. Yes. ChatGPT, yes. Nga ang pagkaon og tamis makawala gid na. Yes. Maka-change sa imong mood. Actually. Happy. Makapas-spike sa imong sugar. Mo daw Google answer. So nami karon diri sa ang exact address ani is Veles Cruz Taal. Veles Cruz Taal. Oo. Kisabay wa kaila kung di ka taga Cagayan de Oro, kisabay dili familiar sa Cruz Taal nga dalan. Correct. Veles Cruz Taal. So mo ni ang ilang gitawag nga CDO Mango Graham de Leche. Makaleche gid ka sa kalami. Ang sa atong tarp na nakabutang 3 years. So pila na ka sila katuig. Pabugok. Sayang konsehal pero bugokon. Bugokon nga konsehal. Yes. So kauban nato karon Eliza siyang Jamay. Hamaka. Aw J mo rong yun. Hamaka din na. Yes. Pero tama bang spelling J? Yes. Mo day silent J. Hamaka Eliza. Thank you sa pag-invite namo. Oo. Og syempre ang iyahang usa siyang mga partners. Yes. Ang name si Miss Krish She Baroro. Yes. So ang iyang angga siyang Siyang. siya. She. Di ba? Show ang ikatulog. Dudak Siya, ko. show. Kay tulo day sila ani. Tulo sila daw. Tama. Okay. Anyway, so before mi mo tilaw aning giusa nga mango float og leche flan. Yes. Okay. So tama ba ko pandemya na buon ni siya nga kon? Yes po. Nga negosyo. Yes po. So giunsa tell us unsa history nganong nabuon ni siya nga produkto? Hala, it started with our friend's birthday. Actually, Birthday. my birthday. Okay. Di ba usually sa basta na yung mga celebration kay magpa-customize og cake Ayan. or mag-order og cake something like that. Then
Pero ilahang giplan sa mong friends nga why not if kung magpa-customize okay, why not na lang kung unsa na lang ang gusto sa celebrant. Like since ako kanang kailas-las ako na I love leche flan alone at the same time yung mango float. So why not i-combine na lang nila into one? Siya ang nag-research sila na basing pwede nga ma-combine nila na siya into one. So Wait, suminto si nag-resuminto si dili pag yun niingon gyud lugar nga daan na mo kabaloan ni unsaon. no, dili joke. Basta ang idea lang is you like leche Leche flan flan and you mango like also float. mango Mango float. float. Takamo po ng mga kalay-kalay po. Naguno sa medyo tinapulan sa siya nung ay kakapoy ba mag-leche flan tapos mag-mango float pa. Iusa na lang. Pero nga lang pagka-istorya ha, tama no? So aya pa din mo nag-research on taon. Yes, Wow. exactly. And then, so, paghatag nila ana sa ko, like, whole sa house kay Merg, nag-ingon jud mo, lolo, may ilagay kayo ni, So, Merg, na-feel ako, why not kay business na to ni? Or something, ingana rin jud. Business-minded. Oh, ingana rin jud ato na time. Then, mo to like, after a week or 2 weeks, Merg, gi-execute na jud dayon namo ang pag-try. Grabe. Then, oo, Merg, ingana rin jud siya. So, like, very so asa mo simple nag-research? I mean, YouTube University? Like, yeah. Or Facebook. Nagsugod sa mga testing. Yeah, exactly. Tapos sunod, gipatilaw-tilaw. Tilaw sa mong friends, Medyo family. naiuban dili gusto, naiuban okay ra. Oo, mga But eventually, naganahan na okay na. Oo. So mo na ni nga part nga medyo nakaslice na lagi ka. Actually, kakanono na kay ko. Gawin lagi ko go signal man. So mo ni una na to. Okay. Pasensya, wala ko kahulak. Okay, so karon, so makita nimo ang layer sa taas, leche flan, tapos mango float na yun. Yes po. Paano to ginawa? As in, di ba lahi man ang Lahi ang ang pagluto process. sa leche flan? Leche flan. Lahi po daw sa mango float. Yes. Tapos gibutang lang din na siya na diya. Okay, so karon ang among gitilawan mo ni ang original. Ang mango. Yes. Small I think mas lami siya kung idungan gyud nimo kay kung isiparit nimo ka Yes. ang leche flan ug mango float, may pa nagpalit kang mango float ug leche flan. leche plan. So idungan gyud nato. Dapat idungan gyud siya. Yes. Okay. Ready, 1, 2, 3, go. Happy na ko. Diba? Please send di pa ko guban pang mga solicitation. Uy, in fairness, sarap. Thank wow. you po. Wow. Yeah. Ang sarap. Di ba? Kisa po makahuna-una ba nga ingan niyon siya ba? Now, siyempre dili pwede nga usara ka flavor kay magmahay man na. Actually. So ikaw may borag babae og lawas pero mas kusgan pa sa lalaki. So slice ang strawberry. Pilay initial capital nimo nung nagsugod mo ani? Actually, mga 1,000, 1,500. 1.5? Each me, kami. So 1.5, 1.5, 1.5. Oh, so mag 3 times 1.5 carry 1 baro 3. So yan lagi equal lugar share. Gisabot ninyo na nga equal share. Wait. Nganong kamo? Daan na ba mo mga negosyante or first time po ninyo nga nagnegosyo ging ani? First time. First time. Yeah, that was So, our apply first gid time. nila kay kani siya. Ah. Apil ba si ma'am Yeah. kanang graduate of business administration? And at the same time, Yun lang. graduate me, So business batch admin, me. Yeah, business admin. Ano? Yun. Ay nagmasteral. And siya po, Unsa man. masteral po siya. Oh, nagmasteral po. Sada sila Dito chiefly. tanawawan ka Dito na. nawawan tanan. Dito nawawan ka na. Kay, puslan mga like business administration, tawalay business. Unsan ni? May panag-criminology na lang. Kung nga naman galing. So in fairness, no? O medyo narulyo na ba to ang kwarta? Narolyo siya, pero dili ko siya ingon nga dako. So, among gibuhat kay So, break even? murag ingana siya. Ingana siya, sir. And then, among gibuhat kay murag
pagkakuha na to kay October man to siya naitabo na mo gipagawas din. Timing pa to kay December. So daghan kay orders pod. So dili man enough among capital sa among inventory sa among mga stocks and all. So among gibuhat kay patabang kay mama. Yon, mulay nakanindot. Kung medyo koan, naikwarta si mama, at least yung kagma, tabangi makatabang. Yeah. Kaya kung medyo apiki ang mama, patabang mo, yun ang siya nga, ampo lang gid mo na, ampo lang gid mo. Huwag ganun na to. Anong gamay ra kay basta ako ang slice? Hadlo kasi imong manager, no? Online lang yun ang primero ninyong selling online. Mga advertisement, tanan. So paano yan? Kamo gyud gyapon ang production ani? Oh, sa una. Sa una. Pinakasugod yun. At first, kami ang production from 1 year to up to 2 kasi So karon na mo'y trabahante. Yes. Wala Lagi na akong Pildi. Pildi. Wait, so ato nang ang kanina original nga Yes, the mango Kani? is strawberry. Very. Sige, tilawan naton. Natilawan na to ang strawberry. Ay. In fairness. In fairness ang strawberry. Ako, di ako fan of strawberry, ha, to be honest. Yummy. Alam mo, Thank you in po. fairness, mama, the combination of, no? Dili kay ka nakuha ng iyang sweetness, manggod. Ba? Dili siya maka-sore throat. Nana ba? Hoy! Laing man. Damak. Ay! Kung naay mga nananaw na minaw ron that gasugod pa lang sa o sa inyo ma-advise sa ila ha nga like sa inyo mga young entrepreneurs nga I know dili ko yeah kung kanang mga ubang nga nagsugod pa sad Ano lang, like, persevere lang and kani magyud siya nga, actually, ang ako sa akong part is business kay dream gid na ko siya. Ah. So, follow lang sa imong dream and then persevere lang. Kumbaga, stay consistent kay usually manggod ang mga entrepreneur kay sugod lang. yeah. So, maskig unsay mahitabo, stay consistent, pray hard, and then, kuan lang yun, kanang work hard po. Yeah, do the work with your heart, Yes. Jud. Like, maging passionate lang jud kasi mong buhaton, Yes. kaya everything will follow. Yeah. Like that. And at the same time, kaning with purpose ang kuan, ginabuhat. Oh, with purpose lagi dahil para sa mga Mga purpose, all purpose. with purpose para sa mga kuan sa imong mga angay buyon Kita na mga gugma. Sakto na. nakita ni mo na work hard Yes. dapat kahit yun ay Ay, gumagawal. Kaon tagdaghan. so dagan congratulations Facebook asa Yes. sila maka-order or online or pwede sila mo bisita diri mismo sa may again Veles Crustal okay na nakabutang di ang CDO Mango Graham de Leche. yeah yellow ang yang color para may Yes. bawan niyo at bangyud sa Yeast Kitchen Kitchen. na nagsara na Nagsara na siya. okay Very known kina before. yeah exactly tapos Facebook page kung asa pwede mag-online Follow us and like us on at CDO Mango Graham de Leche po. yan and order na dito Yes. padulong na tayo sa mga parties Correct. talagang tayo angay pa mga Oo. cheka atak na ta mukhaon na ta congratulations Thank you po. Congratulations. Thank you.